kumaod na mga bay. Oh, may gibatan to barangay si Tiyo siguro may kumaod. So patuor to tanan. Kulat to na to makita daw ang lake. Gira to tayong main road. Kumaod no niyo. Kita dah tagli dari lugar daw. Amo na niyo. Kuyawa silang lake eh. Gabot dari sa lake. May buntag. Asam pa kuala ni pa kabakungan kini. Amo na ni. Muna man ang lake diyan no. Sige. Salamat. Mana lagi? Ay, naman dahil kakabakungan. Bugoy-bugoy. Hey, naman dahil. Welcome. Kabakungan. Muna nang giingon nga lake ko. Lake gina siya, literal. Lake yan. Poultryhan. Pulang yut. Nalugay. Nalugay. Semi kumpiyansa. Tukas dalan re. Luka dito eh. Yaw, lampurnas ka daw. Kusog-kusog ka. Mata na taas ang galingan ni ito. Galingan ni Munares. Munares, galingan ni Munares. Ate, maing buntag. Asa ang galingan ni Munares? Babaw pa, una dool na? Narasahe? Highway ra, ate? Ito pa yung ano? Matara rin ka.
Dili sa diri sa highway magian, pasulod pa siya. Highway pero gato pa yung ginaplanan. Inaplanan. Inaplanan. Diya ka din ito. Kada dia. Dol na do. Progress. Progress. Mutana na kada bit ang progress. Sige sige, lamat ate. Inaplanan. Munares. Sorry nih palugsong ini. Ini sakop na sa mga lugar rin bahanan sa mga ya, may buntag. Asang galingan ni Munares? Mana ka pa dito ibabaw? Ana pa sa ibabaw? Hindi pa kaani dahil mana ka dito. Pawala. Wala o. Sige sige, lamat ya. Naan sa barangay hall. Nan sa barangay hall. Sige, lamat ya. Sa barangay hall. Wala ta. Mo ni. Nahan sa barangay hall do. Rakro din ni. Tay lugar ano pasulod mi ni. Darah. Nah, nih. Dodol deh. Migo, maing buntag. Pwede mo tanaan galingan ni Munares. Unahan pag dol-dol na lang. Sige. Salamat ah. Lagi deh. Mantap kita. Na. Aman balay. Sakit nara highway aman ilang galingan pistol na mo din ay galingan deh so man galingan mo din ay galingan gamay kami dako kayo mahaw na mo. Oy. Ang balay ninyo dolra. Unahan pa yung balay. Ha? Apa dapita? Ha? Layo pa day. Ano kong dool? Mama, nas balas mama. Uy, danlog mo din eh. Uy. May lugar danlog mo din lang. Siminto na eh. Nakog.